Mao ni ang mga naong sa suspect nga matod pa nila biktima ko sa bullying. Sa ni mga naong nga mo mag biktima ka sa bullying ni mga dawaya. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong nga buntaga mahigala. Maayong balita alang sa mga motorista. Ari sa ta mahigala sa good news, no? Mayong balita kini sa mga motorista gumikan kay ipatuman ang big time oil price rollback karong mga orasa. Straight to the point. Nauton ta may galang nga tuloy-tuloy na ni. Kay ngadto na bas Middle East murag tandugunon gihapon mga kaigalaan ang panagsabot-sabot sa malong taron nga kahapsay og kalinaw mga sukid dig paminaw. Straight to the Atong point. iampo mahigala nga malamdagan o babugnaw mga ulo ining atong mga leader sa tibuok kalibutan. Gumikan mga higala kay magkaguliyang sa dito porbida. Maapektaran ta mahigala mga way labot. Unya labaw tanan mahigala ang mga pobre nga mga nasod. Maoy mag-agungoy gyud sa kapait mga sukid dig paminaw. Di ta maigo sa tipaka sa bala, pero maigo ta mahigala sa presyo sa gasolina. Straight to the point. So dunay rollback karon mga sukid dig paminaw, medyo okay sad. Ang rollback mahigala, ang gasolina gikan sa 3 pesos sa og 90 centavos ngadto na sa 5 pesos og 90 centavos. Ang diesel gikan sa 9 pesos sa 4 centavos ngadto na sa 11 pesos og 4 centavos. Og ang kerosene sa 9 pesos og 82 centavos ngadto na sa 11 pesos og 82 centavos. Straight to the At ang point. pagtagad do butaga sa atong pabanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin bagyong Francisco nahimo ng usa ka super typhoon. Straight to the Apan point. nagpabilin kining layo sa kayutaan. May gani may gala kay napabilin ning layo sa kayutaan. Mupakusog lang kini sa habagat hinungdan nga magpaabot o mapaabot ang mga pagwanuan dinhi sa nasod. Straight to the Bisan point. tuod may gala og habagat mupakusog sa uwan-uwan pero angay tang magbabinantayon kay magwan-uwan mahigala porbida. Mubaha sad mga sukid dig paminaw. Unya og mubaha mahinumdom na sad ta sa flood control scandal. Mangita pag yung mahigalag asang ebidensya ang baha day, ha? Kana day mga flood control projects nga wa magkadimao. Unsa man na day na ebidensya? Unya hinay-hinayon nimo mahigala og trace. Ngano man na kinsa may kontraktor? Kanang kontraktor kinsa may congressman, kinsa may na-involved nga senador. Asa man pa dong ang kwarta? Og imong subayon all the way to Malacañang. Unya maingon mahigala nga wa may ebidensya. Hangtod karon ang House Committee on Blue Ribbon Indication. No? Blue Ribbon Committee wa pay schedule hangtod ron. Permiro mahigala hala. Perting gubuta makigalaan kay mangilog sila nga sila legitimate. Mangwilyo god mga higala sa Erwin Tulfo. Kaya kita lang kato katawa, kwilyuhan niya. Si Alan Peter Cayetano kumupahigayon mahigala sa Senate Blue Ribbon Committee kay siya mo'y legitimate. Kadto panahon na mahigala, questionable pa. Kay 12 ra kaboto ila nakuha. Karon, atong ang kunon mahigala legitimate na gid sila. Kay nakakuha na mag-isla 13 na mag-isla naghuman na mabira mahigala sa Cheese Escudero o si Win Gatchalian. Unyahain namang investigasyon sa Blue Ribbon Committee sa flood control scandal. Asa naman? Straight to the point. Nganong bisag schedule mahigala wa man. Straight to the point. Asa naman sa si Amina Pangandaman, di ito mapatawag. Sila si Taygib Ulaybar, sila si Adrian Bersamin, sila si Jojo Cadiz, wa gyud, mingaw gyud. Straight to the point. Mingaw Pastirana. Sa mga tao mahigala nakasabot o di pwede mga higala nga imong tuyok-tuyokon ang katawhan nga di makasabot ining tanan. Straight to the Kataring point. pagtagad do butaga sa tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang atong tutukan sa mahigala dugang nga mga balitaron andito sa Tacloban City. Gumikan kay tulo ka mga bata ang namatay samtang 13 ang nangaangol gumikan sa shooting incident sud mismo sa San Jose National High School dito sa Tacloban City. Straight to the point. Sabay nakaon ning duha ka mga bata mahigala. Duha ka mga gunmen nga nag-edad og 14 anyos o 15 anyos nga mga tinun-an usab sa maong eskwelahan
og pulos naas kustudiya na karon sa mga otoridad. Straight to the point. Unsa ang hitaboa mahigala giingon nga ngano man ning namusil man sila mga kaubang mga estudyante. Unsa may nakaon ani tulog ng patay. Unya dunay tracing nga nangaangol, ha? Sa report mahigala gibuli ko no. Ang usa sa mga suspect tungod sa iyang tupi. Uy. Siya lang man ang kalakiha kato mga naong nga mahigala nga atong nakitaan, ha? Di ko lang ipaklaro ka mga minor de edad man pero kato mga naong nga mabuli kato dai. Kadto mga naong nga mahigala medyo lisod katuhan nga mabuli to, ha? Pero matod pa, gibuli ko no mahigala gumikan sa tupi. Usa sa armas gigamit ang service firearm sa usa ka babaeng pulis Straight to the nga point. giingong iyaan sa suspect. Straight to the Ngano point. mang naabot maning maong pusil nga government issued firearm property mahigala sa PNP naabot man sa bata mahigalang 14 anyos. Straight to the point. Tagaan tanig pagtagad lubutagas sa banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang ang usa ka armas rehistrado sab sa usa ka security agency nga nagbase dinhi sa Sugbo. Straight to the point. Tagaan tanig pagtagad mga higalas tuban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ang point. Malacañang karon ni mando dayon og lawom nga investigasyon sa maong hitabo samtang si Education Secretary Sani Angara mulupad usab paingon sa Tacloban City aron pagsusi sa maong hitabo og sa himuong nga lakang sa Department of Education. Straight to the point. Tanig pagtagad lubutagas tuban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Sa point. laing bahin, gisuspenso nga mayor sa Minglanilla Rajib Inad og laing 12 ka mga kauban gipasakaan og kasong graft didto sa ombudsman. Straight to the point. Tungod ni sa giingong pagbabag sa usa ka quarry rehabilitation na bisan og duna na kini environmental clearance. Straight to the point. Yan na mahigalay kaso sad mga kagilaan nga gipaabot na dayon ngadto sa ombudsman. Pero atong hatag higayon sad mahigala si Mayor Rajib Inad nga maka-explicar sa iyang habig mahigala para mabati sab nato ang iyang eksplikasyon ang iyang side aning maong panghitabo. Kay gisuspenso kuno sa ombudsman. Ngano man unsa man hitabo So ato willing tang maminaw sad ni Mayor Rajib Inad. Pero sa atong pagkontak ti milabayng mga issue day murag nato pagkontak no. Ato pangitay pa maagi mga higala nga makontak nato o maka-explain po siya sa iyang habig mahigala. Dinis to uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan mga sukit ti paminaw, Director des DepEd Region 8 karon si Dr. Salustiano Jimenez. Ato ning direktor sa una mahigala to aron sa Tacloban de mahigala. Ato ning pagtagad sab sa uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan pre-trial conference sa impeachment ni Vice Presidente Sara Duterte magpadayon hangtod karong adlaw. Kini tungod sa kadaghan sa mga dokumentong markahanan. Straight to the point. Liman ka upat doon ka articles of impeachment. Ang ikaduha matod pa ang article of impeachment na human-huma na. Ang first mahigalang article of impeachment labotos confidential funds matod pa 4,000 mga kagalaan ka dokumento ang ilang markahanan. Naghana bang dokumento ha? 4,000 ka dokumento. Unya kaning dokumento sa flood control, asa naman? Naghandaghan sa ganang dokumento sa flood control kay nagod ha mahigalang dokumento nga tan-aw niyo mahigalagikan sa mga records sa Department of Public Works and Highways. So para nako, o ako lay pasultio no, kay do naman mahigalay kani klaro-klaro ba lang ba? O kadtong mga tao nga fair enough nga mo evaluate sa kaso nining mga panghitabo karon sa tungasod sa korupsyon mga sukid ug paminaw og labi na ang mga naa sa simbahan nga maunta itong moral compass nining panahon na kung atong tan-awon mahigala accountability okay ta na pero hisgot accountability mga kagilaan mayo nga dili selective ang ato mga higalang pag panawagan og accountability. Okay, bisigara na si Sara Duterte kay matod pa do naman kay anomalya matod pa. Pero unsa man ang kasong flood control scandal dili na lang to imbestigaron nga mas dako man to mahigalang kwartaha, trilyon man to. Straight to the Sa to point. pa buka ang imong pikas mata pagukod ni Sara Duterte apan gipiyong nimo ang pikas mata para manghigala sa mga nalambigit sa flood control project. Nga tuan na all the way to Malacañang, tuan na mahigala sa tiilan sa Malacañang, mutumbok ang mga ebidensya. Straight to the point. Igo ra mahigala nga gipang resign sila si Amina Pangandaman, Traigib Ulaybar, Jojo Cadiz, murag Jojo Cadiz na pamagani gihapon day. Si Adrian Bersamin,
Naabong pa mahigala si Lucas Bersamin, nawa na diha kunuhay. Ha? Kutob la ba day diha? Straight to the Kata point. ni pagtagad no butagas naman uban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to Ang the atong point. panawagan kung accountability man gani, atong bukon ang atong mga mata bisag kinsa pay maigo. Maigo si Sara Duterte, okay. Maigo si Marcos, okay. Kalisod man kayo nga buka imong mata para mahigalang Sara Duterte apan piyong ang imong mata para ni Bongbong Marcos o sa mga na-involved nga mga congressmen. Kaya gital na katawa mga sukitig paminaw ha. Inanang puntuha makagilaan ang mga tao makadetect man. Makanotice ang mga tao medyo lahi ning kalakiha. Sa tagan-tanig pagtagad lubutaga sa atong baban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga isgutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Grabe ka ngilngig sa panghitabo kagahapon mahigala sa Tacloban City. Kana gyud mahigalang alas 9 buntag. Sa to pa adlawng Lunes, nanood ang mga estudyante kay klase naman lagi mga kagilaan sa public schools o uban nga mga private schools. Igo-igo gyud tan-aw nako kanang alas 9 buntag day. Padung na siguro na unsang subject ka kana nila or padung na baka recess indikin. Kalit nga kining duha ka mga estudyante nga 14 anyos o 15 anyos ambot unsang hitabua nga nakadamag pusil dito sud sa eskwelahan. Ang duha ka mga batanon kalit ni mga higalang namusil sa ilang mga kauban nga mga estudyante. Ug unya do na gyud tulo nga namatay mahigala diha dayon. Straight to the point. Og matod pa sa report, dunay 13 ka mga nangaangol ni ining maong panghitabo. Pagkagrabihan na ba ni hitabo ang mga sukitig paminaw? 5 ka 14 anyos o 15 anyos nakahimo anang maong buhat sa pagpamusil. Kining uban mga injured ni. Ha? Niyang uban sad, doon na may uban day nga na trauma ba? Ang uban mahigala nang ratol, ang uban nang bangga mga kahigalaan, no? Doon ay nga injured, wa maigos pusil. Nangasamad lang na sila kay nagdinaganay mga sukitig paminaw. Ang uban nang ratol. Laliman ka nang hitabo ang mga higalang pagbuto-buto sus Ginoo ko. Atong nga balikan kadali ha. Anay tabo kagahapon. Ha? Kuyawa mahigala atong nga balikan gamay. Sa man tong video names atong ipakita kadali ha. Nilungiga. Okay na kini. Sige kano. Liman ka niyo? Na naa sa school campus ha, San Jose, Tacloban City. San Jose National High School. Kani ato paminaon. Naa na siya. Oh, kani. Uy, gago! Uy, Sanadi! Gago! Gago! Sus Ginoo ko. Lah, Gago! oh. Grabiha. Kuyawa. Asa ha? Grabiha ni hitabo. Gamay lang kayo sa. Standby, humalamang sa pipila ka mga pahinomdom. Publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Number one. Straight to the Nang point. atong pagtagad mahigala. Ato lang siguro tong ikuaning screenshot dahil niya. Ato ipakita. Ato man ni Alamin Tacloban man eh. After o niya, ato siyang ipakuan tong buto-buto. 5 kanto mga higala kay ang nakuha na tong report nga ang naigo sa bala, dunay tulo nga namatay, gida sa hospital, declared dead. But dunay 7 sad nga naigo nga to apas mga tabalanan karon. Lahi pa to mahigala to mga na-injured nga wa maigog bala, pero nga ratol ihay panagan. Kisa pwede maratol ang mga estudyante men tawo na dakin. Nya buto-buto ba? Dato balikan ko nito Nems. Balikan to nito nga mao nga panghitabo Nems. Bebe, i-rewind lang ko itong video, be, aron nga masugod na to. Asa man to? Kini, oh, kini. Oh? Ato pa to sa rapportahan!
Nagod mo sa. Oh, morning. Si Daddy! Kana. Uy, si Daddy! Uy! Sila de. Wa man say mo sila do. Go! Uy, si Daddy! Gago! Gago! Kuyawa eh. Grabe ha. Gago! Oh? Glock 9mm ang gida. Anya usa 38 caliber. Uy! Gago! Lord! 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 Ayaw, please! Ikaw mo saba! Ikaw mo saba! Ikaw mo saba! Ikaw mo saba! Kalma, ikaw mo saba! Gago! Gago! So doon na sige mga lalaki dito nga wa mga hadlok isa day. Nagtitindog lang ba? Ang mga babae mo nang kuan. Nang hilak o nanago mayo. Kana may mga lalaki pod nga nakaw-lakaw ra. Oh, kaputa! May ano? May ano? Gago! Limang ka? Tawag ka man, polis. Kanto ka magawas. Uy, kanto kita gawas. Kanto kita gawas. Ah, mga waray-waray kini nga mga kuan. Uy, dito ka magi. Sus Ginoo ko. Gawas ka mo, dagmit, dagmit. Ay, nakamapag. Iyahay panggawas. No, gabi ha. Panggawas ko. Uy, dagmit na liyo. Sus Ginoo ko. Mo na hitabo mga kagilaan. Puta ka mo. Yaw, masakit na ba sa tangte? Pertin pagkaratol mga bata ko ni. Hala dagan. Hmm? Sus Ginoo ko. Aray ko! Gago! Aray! Uy, mamuli kita! Ay! Uy! Wala daw nga to! Sige na! Oh, mo na ang uban nga injured ang uban. Dagan mo. Uy, panabangi ko! At least! Dagan asa dapit makakitag exit. Puta, pitabarok na ako maigo! Uy! Oo, baraka! Sige na! Ito'y! Sus Ginoo ko mga kagalaan. Mo na hitabo ako kani. Oh. Sa pikas ka ron, puni. Ato pa to sa kapurtahan! Oh. Naigo ni usa, naigo. Oh. Naigo sa bukton tong usa. Grabihan ni pagtabo ah. Uy, Saradi! Uy! Uy, gago! Uy, Saradi! Glock ka pistol ang gigamit. O gamatod pa mahigala porbida. Dunay 40. 40 ka mga empty shells ang nakita dito sa area. Grabihan ng tawhanang namusil, no?
Mura man lang mahigalag na kwan. Gago. Oh? Ma! Uy! Gago! Lord! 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 Ayun! Kuyawan, hitabo ah. Ikaw masaba, ikaw masaba, ikaw masaba. Ikaw masaba. Kalma, ikaw masaba. So, kini mga babaeng estudyante mo yung nanghadlok may na may mga lalaki sad nga ko ano. Gatinutindog lang ng uban. So, wa maratol ng uban. Kaya may uban nga wa may gugbala na pro na injured ka ng ratol. Ambak lang kalit sa bintana, asus ka delikado. Yun, nangurog ako, puta. May ano? May ano? Gago. Uy, tawag ka man, polis. Kanto ka magawas. Uy, kanto kita gawas. Kanto kita gawas. Oh, gawas, gawas. Uy, dito ka magi. Diya sa school campus na musil, kuyawan ni mga... Ano mo, nakita nga murag random ang pagkamusil. Random. Ay, nakamapa. Kuyaw kisa makitaan kay nga kwan. Ladagan. Uy, panggawas ako. Gago. Uy, dagmita niyo. Puta ka mo. Yaw, masakit na ba sa langtin? So mo na yung mga pahitabo mahigala kagahapong adlaw dito sa Tacloban City. So doon ay mga nangaratol sa gamay landong. Tay pa ato ipakita ninyo nga naong sa suspect Miguel. Doon ay mga nangaratol doon pa uban nga wa day. Why something uban itong mga laki. So courtesy sa nagvideo sa tani ha. Believe sa kus nagvideo mahigala courtesy kinsa ning tag-iya ni mong video kay nahimo naman ning consumptions tanan just to present Miguel's issue nga mo ning hitabo Bilib sa kuha nga wa sa maratol ay balag nagkaguluyang napuluwa niya buhi mahigala mo na nga naka-presenta karon mo din ni ang nahitabo kagahapon kay wala ni mahigala ma-video he. Mula lang tag-igo lang ta maka hibaw nga mao ni dunay patay inana. But kini tungod mahigala kay dunay naka-video nga wa gyud mo hunong bahala og kalandakas to yung video pero maisugon gyud nga nagpadayon manghigala bisag nanaga na sige video gyapon day. So salamat kayo og atong courtesy tag-iya ining maong video mga sukiti paminaw. Mao ni ang mga naong sa suspect nga matod pa nila biktima ko sa bullying. Sa man mga naong nga mo mag biktima ka sa bullying ni mga dawaya. Straight to Kaya the wala na ko ipaklaro kayo ha kay kinini ang mga minor de edad man ni mga sukiti paminaw. 14 anyos ning usa 15 anyos tanawa. Ha? Glock ang ida nga pusil, Glock 9mm, ang usa mahigala 38 caliber. Ti amo na mo ni mga kagalaan nga kwan. Mo ni mahigala ang kwan, pahitabo. No? Okay. So nya haman tong pagpangrescue nga kwan dong, pagrescue hay kagahapon namatay atong kwan, ato mahigala ang ipakita to be katong pagrescue na. So salamat gahapon kayo courtesy na ka video. Ani mahigalang pag-rescue hay na dito kini. Nasi audio dong. Ato paminawon ko no. Okay, gamay lang kay mahigala. Sige kani.
Ano, mga estudyante, oh, sus, ginoo ko. Gawas. Hindi nga di. Bota. Sumo ni ang pagpa-rescue na kagahapon. Ato lang giblur ni mga video ban kay mga minor de edad maguning ko na. Oh, sumo ni may gala. Very traumatic kayo. Very traumatic. Nga panghitabo mga sugid di paminaw. Atong klarohon niya kay dunay conversation ang mga suspect karong taod lang ato yung present ni. O mo na ni pagpang-rescue kagahapon. Hindi nga di. Bota. May sarakyan, sir. Ayun, may sarakyan para di. Lingkod lang, lingkod tagilingkuran. Kanila ni tabok tagilingkuran. Doy, buat yan, doy, buat. Lingkod yan, lingkod. Ano lahat, tagil. Ayun, paglaptik tuan. Dawan, day. Dawan, makadi na ito, makadi. Saray lahay na Sus, ginoo ko, gumiha, oh. Pangin na yung nangin. Okay, gamay lang kayo mahigala ha, gamay lang kayo. Standby sa galat names. Ato kuhaan ang dugang update sa ni mahigala dugang na to nga pag-analisa ni mga issue mga sukit dig paminaw. Salamat kayo niining mga estudyante nga maisugon sab nga nakakuha gid mog video, among gigamit inyong video courtesy niining tag-iya sa video. Kini ni ang atong gigamit aron nga ato mahigala ma-analisa rumayo kining maong hisgutanan mga kaigala ano. Labi na ang hitabo gyud. Courtesy sa tag-iya ning video kay ngilngiga bisa pa man buto-buto day pero wa gini hunongi no unya ang kapagdakop na og uban pa nga mga incidents sa mga kagalaan. So atong i-acknowledge ang tag-iya ining mao mga video. Salamat kayo. Among gigamit ni aron nga ato ma-present mahigala sa katawhan unya atong ma-analisar og dugang unya makahimo ta og dugang mga intervention. Kita sa media may gala importante man nga makatawag ta sa mga government agencies concerned unsay mga intervention nga angay ani unya unsa mang higalay mga awareness tingali ang mga eskwelahan muhimo og dugang pa nga mga laka nga di magkasud ni tingali inspeksyonon na lang gani mga estudyante day nga mga bag ba unsa bang kalakihan nakasud man ning pusil so ato ning hatagag pagtagad may gala standby lang una ato ipadayon ni humalamang usab sa RMN 558 Manila nga mosunod karon dayon ug mosunod sab ato mga lokal nga mga balita. Standby. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the Now atong balikan mahigala ng mga dugoong panghitabo dito sa Tacloban City mga kaigalaan unsa ba ning kalakiha mahigala unya dili malikayan ron nga ang mga tao ang mga netizen di malikayan mahinumdom mahigala sa balaod nga gipasar ni Senator Kiko Pangilinan labot sa juvenile justice law gumikan mga higala kay naamang gud mga kaigalaan ang paghatag og pabor ba sa mga kabataan nga mga commit og crime. So medyo mahinumduman gus Kiko Pangilinan aning kalakihan di gimalikayan. Pero ato na ning isgutan kay ngano man do na mag-conversation sa di mga bata aday nga masabot ang premeditated deken. Kamantay ka ray? Sa ilang conversation. So dunay discernment ning mga bata. Atong isgutan no taod may standby lang una sa dili pa tamad to kay stressful kay ning maong panghitabo. Ato sa hatagag pagtagad mga kaigalaan ang atong kininiang
mga winners ron, no? Nasakpang naminaw sa DYHP busa makadawat mga palipay gikan sa tong Sibianan. Kaya pagtagad mahigala. Kini mga bataa, mga kaigsunan, aware sila sa ilang himuon, premeditated. Nagchat-chat silang duha, nagsabot sila mo nilang buhaton, nya aware sila nga nay balaod nya dili sila dipinsa nasla balaod nya mupabor nila. Parehan ni sa giingon nga kanang mga madakpan nga mga minors ba. Hindi ka human ang pulis pa inon nga sir karon taon sa buhian man misno kay minor good mi sir. Kuyaw, kini mga bata na ako na hinuon kanang aware sila ba? Karon taon buhian man misno kay why minor good mi. Mausa niya sa ilang conversation masabot na to nga aware sila kaayo. Stilan, sige, karon taon lang. Ato sa tagapagtagad mahigala kay Publiko, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Now, ato sa tagapagtagad mahigala balikan kadali ning mao nga panghitabo ha. Dito mahigala sa Tacloban City. Una ta mo hatag tundugan mga pag-analisar mahigala. Katong dito dong balikan sa to gamay lang sa dito to sa kuno kini oh. Doon na naigo ni day kining usa ka kwan nga laki no. Kani oh. Oh, to. Ato pa to sa kapurtahan. Oh, kani oh. Oh. Naigo mo sa, no? Ano, igos bukto no. Kuyawa, oy. So kini random may kailangan pagpamusil. Tara, kani lahi po ni sa may kwan. Uy, gago! Uy, sanadi! Courtesy sa tag-iya sa video ha kay believe kay ko bisa pa man sa panghitabo, wa gyud sa muhunong sa pagvideo. Oh, kuyawa. Oh, sunod-sunod ha. 40 ka mga empty shells. Ang nakita dito sa school campus, imagine ka na. Uy! Sa lakto naka-change magazine pa ning tawhana. Kining bata Lord! Ayo, please! Ikaw mo saba! Oh, mga waray-waray man eh. Mo nang sinultian. Ayaw ka mo saba. Gago! Oh, wagi sa muhunong sa pag-video mahigala bahala og luha kay video masabot naman na to. Kay limang kaning hitabo ama kay galaan. Gagot! Yung nangurog ako, puta! May ano? Gago! Uy, tawag ka man po. Si Chris Lawrence Fabian nang nagsilas pultahan. Aron dili makasulod og tatong ganman. Na iko kon ni siya no. Kato kita gawas! Uy, dito ka mo, Agi! Pastilan Ginoo ko. Gawas ka mo, dagmit! Ay, nakamapag... Ay, panggawas ka mo! Mao ni sa pikas nga room. Katos pikas nga room to na kuan si Fabian. Sus Ginoo ko kaluoy tawo. Uy, dagmit ali! Puta ka mo! Yaw, masakit na ba sa doktor? Gago!
Sus limang ka ni mahigala. Duha ka babae ang naigo patay, usa ka lalaki ang naigo patay. Sus kaluoy sa mga estudyante mahigala. Uy, wala daw ngadto. Sige na. Uy. Uy, panabangi ko. Please. Please. Puta, pitabarok na ako maigo. Uy. Oo, baraka. Sige na. Oh, mo na hitabo mahigala ha. Okay. So kini balikan ta ni kanidong. Kay kini di ay nga usa ka lalaki, mo ni si Kwanday. Renz Fabiano, na iyang gisulad ang pultahan. Kanio. Kini lalaki humitindog kana. Gisulad ang pultahan aron di makasuod ang suspect. Naigo siya. Og siya may namatay, tama? Oh. Nabulagta taon. Sus Ginoo ko. Oh, kamiro. Naigo og namatay din ni mataaday. Jesus Ginoo ko manghigala. Mo ni ha ato balikan nga dong. Kini si Chris Lawrence Fabian, mo din ni mga higala taon. Chris Lawrence Fabian, siya may lalaki dito. Iya mga higalang gisulad ang pultahan aron dili makasulod tunggan man. O mo ni kini lalaki nga mitindog. Ug unya gipusil siya abi natugbukton lang naigo. Siya may nabutata day no. Jesus Ginoo ko be ato balikan ko no dumi kining iyang gipagsiladon niya sa pultahan. Kana katong pagsilado sa pultahan. Ato balikan kana. Sige. Audio. Katong kang Fabian, kana. Kanidong. Audio. O, kani ha? Iyang giduol ang pultahan para suladaan. Natumba man siya. Tumba. Igo siya, gire. Igo, tumba. Kini mga lalaki. Nakalakaw pa siya, pero may samad siya mga higala. Apan human ining maong hitabo, pagsusi na bugtuan des kinabuhi ning tawo mga lalaki. Siya si Chris Lawrence Fabian nga nagsilas pultahan aron dili makasulod unta katong ganman. Pero gipusil ang pultahan mo to nga naigo siya og namatay. Paita. Kaniyo? Nabulagta taon mga sukit di paminaw. Grabe ha, random ang pagpamusil ini maong lalaki. Ininduha ka mga minors nga namusil mga sukit di paminaw. Okay, so muna ni mga higala. Asa man tong video na do nga ko na to lang siguro i-kuan gamay. Ato lang i-blur gamay to pagpakita na nga namatay dahil siya mga kagalaan. O kani naglakaw, kani mo na siya mga kagalaan. Unya pagsusi na dito na siya mahigala na bulagta dito sa sulod sa classroom. Kini maong kuan si Chris Lawrence Fabian nagsilas pultahan mahigala, no? Iyang gisilahan pultahan pa di tato makasud ang ganman gipusil man ang pultahan na igo siya ug unya nabulagta siya diha mga higala sa sulod sa classroom. Atay atong video kadali mga higala atong tagay pagtagad sige names iandam sa kada names. Kini nga portion tol kada mahigala sa the original Koi Herbal Detale Supplement samtang nag-andam tas mga video mga higala labot sa pag-check na kadto si Fabian mga kagalaan. Hatod kanato kini sa the original Koi Herbal Detale Supplement. Ang original Koi Herbal Detale Supplement duna kini nagkadaian vitamina ug minerales nga haom alang sa pagpalig-on sa atong panglawas ingon man sa atong immune system. Duna kini vitamin A, E ug C ingon man zinc, calcium, iron, magnesium ug thiamine. Laki usab sa mga ingredients niini ang palya, ahos, ginseng, kamunggay ug ang luya. Ang the original Koi Herbal Detale Supplement ginama kini sa mas advanced pharmaceutical company og unya gidistribute kini sa Belgian marketing og FDA approved. Bisan pa man mga kagalaan sa bagong karton og advanced nga formulation nagpabilin kini nga tag 12 pesos og 50 centavos lang ang matag kapsula. Barato na, epektibo pa. Mao kana ang the original Koi Herbal Detale Supplement. Straight to the point. Human sa maong pagpamusil dong, nakita dito sa video nga dito na bulagta in taon, kini di ay mga kagalaan si Chris Lawrence Fabian. Atong ipakita ang video dong, nanato dong. Sige kuno kaniyo, mo na niyo. Okay, mo na ni siya dili sa kuan di ay. Katong pagkaigo niya. So nana ni siya kuan dong, nana siya audio. Bigamay lang kuno. Kani pagsusi na sa mga pulis. Wa gyud sa kagubot yung taong mga kuno, malikuranan, mga bangko. Tanaw mo? Butata gyud siya. So, kailangan sa makabang ng resort. Kung ano sa duha ito dito kasi
Nabutata taon sa mga higala. Oh. Morning bata kato nagsilado sa pultahan. Diha sir kwan nakadagan pa man siya. Abi na tog ang iyang igo ko ano? Sa dughan dito iyang igo. Balik ko no gamay dong. Ato ipaklaro ko no dong. Kini pagkaigo niya. Audio ko no audio be. Kani. Miadto sa pultahan kayong siladan. Okay. Kani oh. Oh. Bangon sa iyang islad na pultahan mo ni oh. Ato pa to sa kapurtahan. Sila na pultahan. Pero gipusil pultahan. Oh. Tumba siya, tumba. Pero nakabangon og ni kuno bangon mo siya. Igo siya nakabangon siya. Pero pagkabot na natumba siya balik. Oh, diha napitan tumba siya balik. Okay. Sige, post dong. Katong sa ka-video dong pagsusi na. Siya dito na kuanday. Katong pagsusi na sa mga pulis. Okay kana. Sige, audio kana mo na siya oh. Pwede igo agi taon mga higala di ay. Nining Chris Lawrence Fabian usa sa mga lalaki mahigala nga na kuan dito. Usa ka lalaki ang namatay ug duha ka babae ang patay sad mga sukit di paminaw. Pero heroic to yang gibuhat day ha kay atong isald adto pultahan aron nga dili makasuod tong gunman at ma-safety tong mga estudyante didto sa ilang classroom. Ang problema sa man mo ina igo hinuon mga sukit di paminaw. No, perting luuya in taon mga kaigalaan. Unya mo to nga didto sa gawas na kagubot na, unya doon na mahigalay pag-rescue dito mga kagalaan, ato ipadayon, kay standby laki, ato sa ipadangat, ang pipila ka mga mahinumdanong pahinumdom, unya ato nga tagagpagtagad. Ang pag-rescue na ito sa gawas, ug unya ang kadto ng pagdakop mahigala ining mga gunmen. Standby human lamang sa pipila ka mga mahinumdanon. Publico, DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Straight to the point. Okay, ato sang balikan mahigala to mga video no. Katong pag-rescue na nila dong do sa gawas nga bahin. Human sa buto-buto gi-rescue to sila nagagubo to dito mga kaigalan niya ang pagdakop sad. Nya karon to kuhaon ang dugang update gikan sa atong RMN Tacloban aron niya makahatag na to dugang report nini mga orasa karon unsay latest dito sa Tacloban City mahigala kay na namatay sister station nga to dito. Mohatag na to ga report apas dili pa ato sa ibalik kadali to nga mga nahitabo kagahapon labi na ang pag-rescue kasamang names ato kuno nga paminaw names. Kani mo ni ang pag-rescue ni kato pag-rescue sa o sige muna ni kagubot mga estudyante. Hindi nga di. Sus Ginoo ko gidayungan. Oh, dinaganay gitaon mga higala. May sarakyan, sir. Ayun, may sarakyan para di. Lingkod lang, lingkod tagilingkuran. Kanila ni tabok, tagilingkuran. Doy, buhat yan, doy, buhat. Lingkod yan, lingkod. Ano lahat, tagi. Ayun, paglaptik iwan. Dawan, day. Dawan, makadi na ito, makadi. Saray lahay na paglinapti. Pangin na yung nangin. Mao ni mahigala Ilugar dawan na di ho. Hitahan sad to. Sir. Samat ka gyapon, sakay nga di. Sakay na lang nga di. Sir, ato sir. May igotil to sir. Rabihan ni tabua. Oh, gidayungan taon ni mahigala sus Ginoo ko. Ano sir? Sakay pa di. Kaluoy mga babae man ang ipampusil in taon Ginoo ko. Pagkasalbahis ni mga bata. Waray na nga di ba? Waray na iba nga dara doon. Hain pa. Waray. May mga dara kiyap. Amo to may dara doon pa di may. Okay, sumani sus pag ginaganay mahigalag hapon. Ako lang ang gituyo nga giblur na mo ha kay lahi magud may media outlet magud may dako may og coverage. Ang mita mo palag dayon. Og ito mga private nga kuan lahi to sila. Ang amo natay gi-follow nga mga standards lang.
Purbida ni mga bataa. Dinaganay, oh. Sus, Ginoo ko. Kani. Mana ni suspect? Okay. Mo ni mahigalang pag mga kwan. Sus, patay taon mga kagalaan eh. Sus, Ginoo ko. Mga dinaan na sinusulkan ng operative na Oh, mo ni mahigalang nanang taga-suko. Ari mga higala nga nagbindita. Sus, Ginoo ko. Pagkangidlis nga hitabo. Paita. Makani pa, oh. Jesus, Ginoo ko. Kaluoy mga higala. Oh, mga babae, duha ka babae, usa ka lalaki ang napatay. Ah, sige, audio dong. Gamay lang, ha? Kini, oh. Gawas mo. Sus, nilaka yung tao mga estudyante. May sarakyan, sir. Ayun, may sarakyan para di. Lingkod tagilingkuran. Kanila ni tabok tagilingkuran. Doy, buhat yan, doy, buhat. Lingkod. Laliman ka 40 ka empty shell sa to pa naka-change magazine. Mula sa mga higala og kanang anad og pumusil. Grabe ha. Ang uban na day marato naman ako magkuan sa ka magazine kanay naka-change magazine pa. 40 good. Kaning batao igo sa taon no. Jesus, Ginoo ko. Sige, audio dong. Okay. Ilugar dawan na di ho. Kita sad to. Sir. Samat ka gyapon sa kay di. Gubutas sa eskwelahan. Lang di, sir, ato sir, may igutil to sir. Pati gubuta. Ani sir, sakay pa di. Okay, mo na yung pagpa-rescue, mahigala. Atong taga-patagad katong pagdakop dong, pagdakop. Ang usa nadakpan sa eskwelahan pa, ang usa sa hot pursuit operation na nila. Manhunt operation. Okay, atong pagtagad tong live videos pagdakop atong mga suspect. Nato na dong. Kuno. Oh, mo ni. Parang bin puro kakao. Ano yan? Sa wala kami, sir. May puro kakao. Ang pagdakop na yung mga higala. Ayawanay. Dahil yung pagpupulo yan ako ni. Dino sa guys. Guys. Morality dino sa. Di na nakitaan. Nakadiamon balay, guys. Nakadiamon balay, boy. Nakadiamon balay. Ya, aray. Nakadilay, boy. Okay, atong pagdakop na yung mga higala. Adi, kinitsa ko niya, Didi. Ari tiya. Mo na yung pagdakop.
Kuyawa. Kay dako maglawas ning usa day. No dako lawas ni. Kuyag mo sukol. Mo na ni. Kani lahi po ni. Ang padakop ni Susa. Igit siya nga na kapag wakan. Nakatapit ko ng selfie. Alsa ating bado. Alsa ating bado. Pagdalagan. Tim Eroy. Alsa ating bado. Pagdapam. Talikod. Ubuatanan. Paglubas. Pangarip. Ubuatan lagi tanan. Ubuatanan. Pagbubungan. Ubuatanan. Ewan eh. Alam musil. Kaptibel. Mo na ni ang padakop mahigalang hapon. Ubuatanan. Ubuatanan lagi. Bangin na yaw may dapdara. Bangin may dara pa, may Oo. basin may dala pa, mo na. Bangin may dara pa. Lintik nga iroya. Wala na yung pagdakop. Sus kaluoy taon may gala mo ning tabuan kagahapon. Ato kuhaon sa mga kagalaan ang atong live report gikan sa RMN Tacloban mga higala. Ato kuhaon og dugang update dito atong station manager RMN Tacloban. Dasto linya karon si kasamang radyoman Justin Playa alang sa dugang mga updates pagkakaron mga higala atong hatagan og pagtagad mga sukitig paminaw. DYHP RMN Report. Radyoman Justin, kumusta unsay latest dia karon sa Tacloban City? Yes, maayong buntag sa inyo diha sa Cebu City, Radyoman Sir Phil. Maayong buntag po sa inyong mga suking mga tigpamati karon sa inyong programa sa DYHP Cebu. Karong adlaw, Radyoman Phil, no, walay klase karon sa iba-ibang mga eskalahan, no, sa tanan eskalahan diri sa Tacloban City tungod sa natabo na insidente kahapon kung saan no 3 ang namatay at 13 ang nasugatan sa pangyayaring shootout, no, kung saan mga pawang estudyante lamang yung mga biktima at suspect kahapon. At nananatiling under custody pa rin ng Philippine National Police ang dalawang suspect. Hawak pa rin nila ngayon at patuloy na ini-interrogate ito ng Philippine National Police. Kinumpirma na ng Police Regional Office 8 na ang papel na ginamit ng mga suspect or ng isa sa mga suspect ay pagmamayari ng PNP. Kinuha ito ng batang suspect, no, sa kanyang titang naka-assign, no, sa Police Regional Office 8 kasi iniwan ito kahapon ng suspect, no, itong menor de edad, Radyoman Rufil. Okay, Justin, kumusta? Gusto na namin ma-confirm kay ang uban nga mga dunay na mga social media nga kininian nagpagawas nga naupat na kun ang patay. Ato ipaklaro tulura ang patay. Yes, no. Kahit yung Police Regional Office 8, they can verify, no, na hindi nila ma-announce na apat ang patay kasi sa paglilibot nila as of 11 PM kagabi, 3 lang yung namatay, Attorney Rofil, no. Yung isa kasi no nasa ICU ng hospital, buhay pa rin, no. Yung isang biktima. So 3 lang talaga yung confirmed deaths sa shootout, Attorney Rofil. Okay, so unsa man dead on the spot ang katong pila kabok ang dead on the spot o pila kabok ang nadapa sa hospital?
duha ang dead on the spot, isa ang lalaki at og isa pod nga babae. Actually mag-neighbor lang ni sila sa San Jose, Tacloban City kaning duha, no? Og ang isa nadala pa ni sa ospital pero na dead on arrival due to fatal shot sa dughan nga dapit sa iyang lawas, Attorney Rofel. So kining usa sa mga nailhan nato katong lalaki nga dunay heroic nga gihimo ba iyang gisalad-an tong pultahan pero naigo sa spusil kadto si Chris Lawrence Fabian. Diin man dapit ang iyang tama diay. Naapod sa inigaan, no, kung hindi ako nagkakamali, nasa dughan pod iyahang shot or nasa mayroon din siyang shot sa braso niya kasi parang twice ata ito natamaan ng bala, Attorney Rofel. So siya yung isa sa mga dead on the spot. Yung isa naman yung babae kasi no nagtry talaga siya na iligtas yung yung classmate niya kasi sabi ng mga classmate niya na sige ako na lang yung magsisave sa inyo kasi may tama na ako. No, tinry niya talagang i-block yung door kasi ayaw niyang at maapektuhan din yung ibang kaklase niya. Unsa man mga graduha kini mga bataa, kini mga nangamatay? Grade 9, Attorney Rofil, no? Mga grade 9 ni sila, no, mag-classmate, pero naapoy ibang mga section na naapektuhan kining shootout kay nilibot man ning mga suspect, no? Nilibot sa hanay ng mga classrooms, no? Umikot itong mga suspect at randomly they just ang makita 40 empty cells, no? Yung nakita ng scene of the crime operative sa crime scene, kaya no, yung 40 empty cells na napaputok talaga nila sa iba't ibang parte ng mga classrooms, Attorney Rofel. Oh, so unsa man ay magka-classmates na sila kining tulo nga namatay o kining mga namusil? Yes, no? Yung dalawang namatay, itong lalaki at babae na dead on the spot, magkaklase ito sa isang classroom ito. Meron din sa isang classroom na namatay, ito yung dead on arrival sa ospital na natanamaan sa dibdib. At meron ding critical ngayon na pinaputukan, no? Actually, tumatago lang itong estudyante na to, dumaan sa printer ng teacher at nag-pass through sa TV at nag-pass through din ito sa isang plywood at doon na natamaan itong bata. So critical ngayon nasa hospital, hindi maganda yung kalagayan ng bata. Pero itong suspects, kining duha ka mga suspects, unsa man classmate lang nila kining duha nga nangamatay pod? Yes, magkakaklase daw ito sila Rajuman Rofil, Attorney Rofil. Unsa may motibo ini mo papamusil? Tinuod ba nga dunay bullying nga nahitabo or tripping lang gid ani nila kay naaman sa mga nanggawa sa ilang mga chat, mga text, ilang mga chat ining duha nga premeditated man ang ilang gihimo, Justin? According to the teachers, no, parang naniniwala din sila na bullying is one of the factor na itong parang isa sa mga reason kung bakit, no, parang meron daw itong mga nakaalitan na build up daw yung galit sa mga bata kaya parang plinano nila yung insidente. So naniniwala talaga, no, parang sinabi ng teacher na posible, no, na meron talagang factor na bullying yung pangyayari, Attorney Rofil. Tinuod ba nga kining usa ani children in conflict with the law na? Dalawa sila, CICL, 14 and 15 Sa years una, old. sa una pa, pero dili na. Kini karon mao pa ni pagka-sod nila ani. Nga problema dili ni daan. Pakiulit, Attorney Rofil. Hindi ni may record na noon itong dalawa. Previously, Patuloy yung investigation ng PNP, Attorney Rofil, dahil sa incident, kung meron bang mga record itong mga batang ito. But yung isa, yung 14-year-old na pamangkin ng pulis, sabi ng teacher, mabait naman daw yun. Hindi nila in-expect that would commit. Pero parang may alam talaga sila sa baril kasi may pamangkin ito ng PNP, dinadala sa firing ng tita niya. So meron talaga silang knowledge how to use the gun, no, itong dalawang mga suspect na minor de edad. So itong may dala ng Glock 9mm, yung pamangkin ng pulis, siya ang may dala sa Glock. Glock, yes.
Yes. Yung isa, yung 38 caliber. Yes, oo. And konektado daw siya, confirmed na ng Police Regional Office 8 na registered, no, nag-match siya sa information or registered firearm na nakarehistro sa isang security agency dyan sa Cebu City, Attorney Rufil. No? Pero sabi din ng PNP, hindi din nila ninalwala yung yung anggulo na meron din itong relative na isang former member of the armed forces, Attorney Rufil. Kaya meron talaga silang mga background, meron talaga silang mga background, mga relatives na nasa authorities, kaya siguro may mga alam sila sa baril, Attorney Rufil. So sa ngayon, itong pulis na may-ari ng baril, kumusta na sa ngayon? Nandyan pa sa Tacloban? Assign ba ito? Yes, nandito ngayon sa Tacloban City, under custody ito ng Police Regional Office 8. Actually, nakausap ko kahapon yung Regional Director ng Police Regional Office 8 na humingi talaga siya ng tulong sa Regional Director kaya baka daw marami kasi dong galit ngayon daw at nandun muna siya sa kustodiya ng Police Regional Office 8 sa ngayon, para maprotektaran din siya. Hindi din niya ine-expect. Actually, she is still in shock. Umiiyak nga daw siya kay Regional Director kahapon at hindi niya daw ine-expect na gagawin daw yon ng kanyang pamangkin Rajuman, At sa ngayon, possible na maharap ito sa administrative case at yung crime naman it depends daw sa investigation ng Philippine National Police. Okay, Siya itong police woman na may-ari ng baril, naka-duty dyan sa Police Regional Office Region 8, sa Eastern Visayas. Finance service or office ng Police Regional Office 8. Bakit Hindi siya directly sa Police Regional Office 8, pero yung opisina nila nasa ilalim sa same camp lang ng Police Regional Office 8. Oo, pero she was on duty yesterday. Yes, pumasok daw ito. Oo. Yung nagtaka ako dahil if she was on duty yesterday, why did she leave her firearm doon sa bahay nila? Kaya nakuha ng pamangkin. Yes, Attorney Rufil. Kasi base sa conversation ng bata, inihintay niya naiwan ng tita niya yung baril. Inintay niya at nagsabi pa siya, nag-go signal pa siya na matutuloy sila ngayong kahapon, sa pagsagawa ng krimen. So, naiwan talaga ng police yung kanyang service firearm. Oo, dahil on duty siya, dala sana niya yung baril issued by the government dahil on duty siya. Yes, yun ang problema. Isa din yan ang factor na titignan ng Police Regional Office 8, iimbestigahan kung meron ba siyang lapses, kung may kakulangan ba siya, at yun na yung titignan ng Police Regional Office 8, Attorney Rufil. So ilan lahat yung may tama ng bala? Dahil 3 yung namatay pero yung iba injured. Mayroon pang mga injured na walang tama naman ng bala pero na-injured dahil mga parang na shock sila kahapon. Yes, oo. Yung 13 na mga nasugatan nasa hospital ngayon, Sila yung 13 accounted. Pero kahapon habang nagre-report tayo kahapon doon sa National High School CM, may mga bata pa rin na pumupunta sa kanilang mga teachers, pinipresent nila ang kanilang mga sarili kasama yung mga magulang nila. May mga sugat. May mga sugat sa ulo. Yung isa nga parang nadaplisan daw siya pero naniniwalang pulis hindi daw yung daplis, parang lang daw yun dahil nasugatan. Kaya marami pa nagpa-present ng kanilang mga sarili doon. Siguro mga 6 sila na, or kung nadagdagan pa, yung iba nag-hyperventilate, yung iba mga minor scratches dahil nga sa pangyayari, Attorney Rufil. So ano daw nangyari kahapon kasama Justin? Dahil mga 9 o'clock nangyari ito, so wala pang recess siguro or anong subject kaya yung nagklase sila. Tapos ano nangyari? Na-late ba itong dalawa? Tapos pumasok na maril agad? Or pumasok muna doon sa klase tapos nakikinig sa leksyon ng guro nila tapos na maril? Anong nakatrigger sa kanila? Kahapon, Attorney Rufil, pasado alas 9 itong pangyayari. It's between recess time, yung iba nagpa-klase pa, yung iba nagre-recess na.
Fortunately, yung iba naka-recess na sa hanay na yun, may mga ibang estudyante nakalabas nandun sa mga kantin. No, so recess sila. So, yung iba, nagkaklase pa, yun sila, no? Yung mga yung mga klase na ongoing yung classes, yun sila yung parang may dalawa na tinamaan, Attorney Rofil. Kaya, no, pilinano talaga ng ng mga student. Yes, tama ka din na nagpa-late yung dalawa. Hindi nga naka-uniform yung isa, naka-black pa, yung isa naka-white t-shirt, pero naka-pants. Kaya nga sinabi ng Department of Education dito, Attorney Rofil, na dapat talaga, no, naka-school uniform yung mga bata, no. Kaya, yun din, magsaset sila ng mga rules na nila, no, dahil sa insidente na nito. Oo. So sa sinabi na parang random ang shooting na ginawa nila, so wala silang target talaga? So nangyari kahapon, parang wala nang randomly na lang, parang wala na silang target, Attorney Rofil. Kung sino na lang yung makita nila, babaralin nila, Attorney Rofil. Yun yung nangyari kahapon. Dahil dalawang babae. Attorney Rofil, yes? Dahil yung fatalities, dalawang babae, isang lalaki. Ang question ko, kung nambuli man sila, dahil yun ang angle na inimbestigahan ngayon, kung totoo man, yung dalawang babae at yung isang lalaki, sila ba ang nambuli? Or bakit hindi targeted? Damay na rin ang nangyari. Necessarily na sila yung nambuli sa dalawang bata. Parang na lang, damay-damay na lang talaga yung ginawa ng mga batang ito, sabi ng PNP. Dahil kung yung angle na nagbuli na victims for bullying sila, so sana yung nambubuli nila, sila ang target. Bakit ito parang random? Yes, random. Nandun nga sa conversation ng dalawa, nabasa ko kahapon, verified naman din ng Police Regional Office 8, kaya pwede nating sabihin, na may parte doon na sinabi ng bata, I tried to warn, no, yung pamangkin nito ng police, I tried to warn good people na mag-absent today, but they didn't listen. May part doon sa conversation na nag-warning na daw siya sa mga mababait na mga tao na mag-absent ngayong araw, but they didn't listen. Yun yung sabi. Okay, dahil nakapagtataka ba dahil kung victim sa ng bullying, kaya kailangan ang in-depth investigation nito kung talagang bullying ito or talagang tripping lang sa kanila. Dahil kung tingnan mo yung mga itsura nito mga batang ito, parang hindi naman mabully yung mga itsura nila. Yes, tama ka, Attorney Rofil. Parang yung isa malaki nga yung katawan, yung isa parang hindi naman bully dito kasi from a well-known family nga ito dito, yung ate niya, attorney, yung tita niya na police. Attorney pa yun, kilala yun kasi sumali yun sa isang national pageant. Kilala talaga yung pamilya nila at di natin talaga may expect na coming from a well-known family and professional family, yung bata magbe-build siya ng galit at mamaril, no, at magpaplano ng ganito. So itong pamangkin ng pulis, yun ang well-known family dyan, yung pamangkin ng pulis? Kilala yung ating nila, lalo na yung tita niya, no, sumali sa isang national competition, parang gandang pulis ata yung tita niya, maganda yon, no, at nakapasa pa sa bar, attorney rin, kaya nakilala talaga yung pamilya nila, Attorney Rofil. Hindi ba membro ng mga gangs itong dalawang bata na namaril? Isa din yan sa iniimbestigahan ngayon ng PNP, Attorney Rofil, yung mga background, no, nitong mga suspect, no, itong mga bata na ito. Mag-neighbors ba itong dalawang suspects? Actually, no, hindi natin nakuha yung information na yan kung mag-neighbor. But mga taga San Jose, Tacloban City sila. No, marami kasing barangay within the San Jose, Tacloban City. Ito yung barangay, Attorney Rofil, no, ng airport, no. So kung galing ka ng Tacloban Airport, yan dinadaanan yan. So maraming mga barangays yan, barangay 88, 87, 89 yan. So yung mga nag-aaral diyan, pawong mga taga San Jose, Tacloban City lang din, Attorney Rofil. Magkalalapit lang sila ng kabahayan. Pero ito, dahil nakita ko sa uniform na public school talaga ito, Justin. Sige, okay, naputol mga sugit ng paminaw. Sige Landay, ato ibalik tong kuandong be, katong pag kani mo pulis, ipakita ta lang kuno ning kuan be. Medyo bitaw mo. Kuan bitaw, medyo may tsura sa ni mga pulis day mga sugit ng paminaw. Kani dong ipakita ko no gamay lang dong, kana dong.
Oh, mas mo ni yan tita. Gidaldala ng firing ng mga bata kay maklaro man nimo oh. Doon na sa mahigalay kuan. Gitakin nga pusil. Unya doon na mahigalay iyang earphone. Sige, ato balikan kadali si kuan. Radyoman Justin dito sa Tacloban City, mga higala sa dugang report. Okay, Justin, back to you, Justin. Yes, Attorney Rufil, pasensya na, no, naputol tayo, Attorney Rufil. Okay, pinakita ko dito sa screen namin, sa social media namin na platform, itong lalaki, ito ang 14 years old, no, yung may yung pamangkin ng pulis. Pakiulit, Attorney Rufil? Itong pamangkin ng pulis, ang 14 years old, yung 15 years old, Yes. Yan yung 14 years old na pamangkin ng mga polis. Yan, may picture sila, may selfie sila. okay, pinakita ko dito sa social media platform namin. Itong pulis na ito ang may-ari ng baril. Yes, ito ang pulis na may-ari ng baril, Attorney Rufil. Okay. So, ibig sabihin, itong pamangkin niya ang may, especially if makita na sa autopsy report, yung tama, kung sa 38 caliber ba yung tama or sa 9mm. So, ibig sabihin, itong pamangkin niya yung maraming na biktima, kung ganon. Yes, Attorney Rufil, no? O lalabas din yan, no, sa, mga pagsusuri ng PNP. Dahil kung 40 empty shells, meaning galing yan sa 9mm, dahil wala namang empty shell yung 38 caliber na Yes, so marami silang dalang bala. Kasi may picture pa nga sila na may bala silang dala, Attorney Rufil. Okay. So itong pulis na ito na assign dyan sa Police Regional Office 8, ito ang bago lang naging lawyer na pulis? Are you referring to that policewoman? O mayroon pa Yes, siyang... ito yung naging lawyer na tita niya. Oho. So, okay. Bakit, dahil may question tayo, bakit hindi na dinala yung service firearm niya? Is OP yan eh. Is OP yan. It's a government-issued firearm. Pag mag-duty siya, Alam, parang... kasama ng uniform yan. Alam talaga ng bata saan nilalagay. Siguro nasanay na siya na parang iniiwan ng kanyang tita ang kanyang firearm. Okay. Kumusta po ang record ng mga batang ito? Wala pa bang additional info kung ano ba? May mga gang ba ito? O anong mga records ito? Yes, oo. Attorney Rufil, under investigation pa yan. Inaalam pa ng PNP kung konektado sila sa ibang mga grupo or gang. May sinalihan ba itong dalawa? No, under investigation pa ngayon ng Philippine National Police, Attorney Rufil. Oo. Base sa conversation, dalawa lang sila talaga ang nagplano or mayroon pang iba o grupo sila na may mga kasama pang iba? Hindi pa yan ngayon pinapaalam ng PNP as to kamusta na yung investigation nila kung meron ba itong kasadwat, Attorney Rufil, no? Pero hihintayin natin yan ang resulta ng kanilang investigation, Attorney Rufil. Okay, sige. So anong mga intervention na ginawa ngayon ng DepEd para sa mga bata na na-trauma sila dahil sa mga pangyayari? Yes. Sa ngayon, Attorney Rufil, magsasagawa ng psychosocial intervention itong Department of Education sa mga teachers at sa mga students na affected hapon sa pangyayari, Attorney Rufil. Nanawagan na nga ngayon ang ilang grupo ng mga kung meron pa daw gusto maging volunteer na mag-under ng psychosocial intervention kasi maraming bata ang apektado kahapon, iyak ng mga bata dahil sa pangyayari na build talaga yung takot sa kanila. At sinabi na ng Department of Education that they will respect if itong mga magulang o itong mga bata ay nilipat ng mga eskwelahan, papayagan nila ang mga bata kung gusto nilang lumipat ng eskwelahan. Sa ngayon, Attorney Rufil, wala munang pasok ang San Jose National High School until such time na maayos itong insidente na ito. At dito sa Tacloban City, wala ngayong pasok. But tomorrow, babalik na agad ito. Pero mas pinaigting, na yung mga private schools dito sa Tacloban City, mas pinaigting na security ang kanilang ipapatupad, considering na merong nangyaring insidente kahapon. So, magpapatupad din sila ng mahigpit na pagbabantay at pag-check sa mga gamit ng kanilang mga estudyante
papasok sa school premises sa ngayon. So pinapatupad different school sa Tacloban City at sabi na rin ang Philippine National Police na sila ay malalagay na rin ng magkakaroon na din ng police visibility in the schools, no, para ma-prevent na maulit itong hindi na maulit itong pangyayari at Philippines. Okay. Okay, thank you. Justin, yung final report na kasaman Justin. Yes, galing dito sa Tacloban City, maraming DYHP sa Blue and Attorney Rafil. This is Radyo ng Justin Kaya, Tatak Armen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point.